Gamiton ka sa kaayuhan, dili gayon magpatunto, kay musipi at maimperno. Tutuki ang mga butang, isaad sa kahitasan, kinabuhi atong apingan, dilon ka sa amaan, padayon lang sa unahan, isang yaw ang kadaogan, igugma ang tanang tao, inisugo sa Ginoo, kinabuhi ating relasyon ta panindoton, kitang tanan magayon sa pagbalik niya. Nalinom ta, parang witik-witik lang aslam. Dili kayo magpanog ba? Ako yung magukog ang kita. Indot kayo. Gawin tara ha? Nindot? Pinokit. Tara. Exercise. Kabuntagon mo, Diyos ko, ihanan ko ang kinabuhi ko. Walay nakulang anak ko, kay aniya ka sa kinabuhi. Walay makalabaw sa pag-atiman mo ka na mo, tanang butang itagpo mo, kaming tanang gilipay mo, kanunay kang nagauban, aron kami imong bantayan, walay sugod ang guma mo, ipangka mo kaming tanan, kanunay kang nagauban. Moray, trainer ako. Liar ako malimot ang mga buko. Hindi ko lang naman. Ane. Siya. Ane. Muray, itong kinabuhi ba? Kalibutan. Kana. Salagan. Salaan ako ani ato, walay kapahingan, ang dalan ng ignihan, sa gungma mo Ginoo, nakitaan mo ako, ibang mo, ipasaylo mo ako. Kahuyang ko Ginoo, gilingon mo ako, kalistanan kasakitan, gitabangan mo ako. Waay rason pa Ginoo, nga mubulag ako kanimo, daan ako ikuyog mo Ginoo, nang andoy ko nga gakson mo, bubuan mo sa gasa mo, presensya mo kung na ako Ginoo. May naging kong bitinuha, ang saad mo maangkon ko, sa gugma mo o Diyos kaksa ako. Nahisalaan ako, kani ato, walay kapahingan, ang dalan ng ignihan, sa gungma mo Ginoo, nakitaan mo ako, ibago mo, ipasaylo mo ako. Kahuyang ko Ginoo, gilingon mo ako, kalistanan kasakitan, itabangan mo ako. Wangay rason pa Ginoo, nga mo bulag ako
asa ko. Karon ta mo si Pastor, be?